Usa ang probinsya sa Davao Oriental sa nakadawat sa prestiyosong Bronze Seal of Protection Award gikan sa Government Service Insurance System o kung GSIS kagahapong adlaw didto sa Iloilo Convention Center, Mega World Boulevard, Iloilo City. Ang maong pasidungog gidawat mismo ni Davao Oriental Governor Nelson Boy Dayanghirang og matud pa niini dakong garbo isip gobernador sa probinsya nga napili kini sa GSIS isip usa sa mga Bronze Seal of Protection Awardee. Ang maong Seal of Protection Award nagpasabot kini nga ang probinsya sa Davao Oriental anaa sa tukmang pamalaod ug husto ang pagkatima niini sa mga nagkadaiyang mahinungdanong mga butang ug interes para sa lokal nga gobyerno pinaagi sa insurance sa GSIS ug kini usab nagpamatuod nga seryoso ug tinud-anay ang gihimong pagatiman sa probinsya alang sa kaayuhan ug hilabi na sa pondo sa katawhan. Hinuon labang mapasalamaton si Governor Dayanghirang sa tanang opisyales ug yanong empleyado sa Provincial Government of Davao Oriental sa ilang gipakitang matinud-anong pagpanerbisyo ug kanunay pagkugi nga mo'y nahimong giya sa maong pasidungog. Gidugang pa sa gobernador nga ang maong pag-ila dili lamang para sa iyang liderato apan para gayod sa katawhang oriental nga Davaoenyo. Para kanunay healthy ang atong pamilya. Mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa probinsya sa Davao Oriental. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.